Mamalit daw. Sapatos. Bayad sapatos kay Kay okay diri guys. Wa. Dagang kay sila kuan oh. Baligya. Nga na banda de larar no? Asya. De larar. Diha be karit niya. Kami yung sasayawan. Basing dili ta ka. Terus kuya pataka dili ba ka tindiro god. Pero na gada subuh. Mahangyo ko nyo ka. Imise mo pa mamalit siya manindiro na noon ka diha. Malit kunuhoy mi rig sapatos guys, amo tani nila makapili baliron. Biro na lang gawon kapili. Gani no. Tindero na lang daw siya kay wa pa siya kapili. Kasi mo gidiskuan sa una. Nandiyan ba? Na tutong babae.